Yan ang Balitang Express region-wide karong orasa. Usa ka school bus sa bahin sa Darong nasunog. Usa ka pribadong bus ang nasunog sa bahin sa Barangay Darong, Banwa sa Santa Cruz, probinsya sa Davao del Sur, kining buntaga. Nahibaluan nga pagmamay-ari sa Southeastern College gikan sa Banwa sa Padada, probinsya sa Davao del Sur, ang maong bus nga may sakay nga mga estudyante. Luwas hinuon ang tanang estudyante nga paingon unta sa seminar sa Dakbayan sa Davao. Sakay niini kay dali silang nakagawa sa dihang nagsugod na og aso ang maong bus. Ang video nakuha ni Metro Kidapawan Chamber of Commerce President Nash Badal samtang nagbiyahe sa maong rota. Dayon usab nga napalong ang kalayo gikan sa nasunog nga bus mantang alas 8:30 sa buntag. Samtang motorsiklo na bangga sa Jet-32 atubang sa City Hardware sa Dakbayan sa Tacorong. Usa ka motorsiklo ang nabangga sa usa ka Jet-32 atubangan sa City Hardware, Tacorong sa Barangay New Isabela, Dakbayan sa Tacorong, probinsya sa Sultan Kudarat. Dali dayong miresponde ang Tacorong City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung Tacorong CDRRMO team o gihatagan og paunang lunas ang driver sa motorsiklo. Ipahinumduman pag-usab ang mga motorista nga nagmatngon sa pagmaneho ug mosunod sa mga baluod sa trapiko aron malikayan ang aksidente. Padayon pang investigasyon sa mga otoridad ug wala nay pinal nga resulta kalabot sa responsibilidad. At ang iyang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Philippine Headlines.